Good morning mga kabarkada. What's up, what's up? A blessed Monday morning, July 20, 2026. Sa mga nag-birthday ka nun, happy birthday ha. Alright, this Monday morning mga kabarkada, natay ka ng kuano, natay pag-esguta. This is our Monday edition sa Real Talk. Ang gitawag ng mga kabarkada, pangutana. How to connect to yourself? Kuyawa na Sergeant Rico God. Unsaon pag-connect sa imong kaugalingon? Mura lagi yaga-yaga o bugal-bugal na imo Sergeant Rico. Oy, seryoso na nga topic mga kabarkada. Well, ato ni siyang himay-himayon. Rason nga nung dili ka konektado sa imong kaugalingon, it is because nag-agad manggod ka usahay sa kung unsay ikakomentaryo o unsay ikasulti gikan sa ubang tao. In short, kanang wala kay kaugalingon nga baruganan ba? Kay always kang nag-agad sa kung unsay isulti sa imong isig ka tao. In other words, mga kabarkada, wala kay gitawag na to kaugalingon ni mga desisyon. Kay permanente kang nagsanong-sanong sa mando or suggestion or opinion or idea gikan sa ubang tao. Therefore, nabiyaan nimo ang imong kaugalingon. Nga naman kay gihatag man nimo ang imong kahigayunan o ang mga guidance sa ubang tao versus sa imong kinaadman. Sa imong nakatunan, sa imong experience ug labas taran sa imong kaugalingon nga desisyon sa kinabuhi. Nga naman ang mga kabarkada, it is because you are not connected to yourself. Now, this morning, tagaan ta mo tulo ka butang mga kabarkada. Tulo ka butang nganong dili ka konektado sa imong kaugalingon. Number 1. Paminagin mo diha, number 1. Nganong dili ka konektado sa imong kaugalingon? Number 1. Tungod kay permanente kang nag-agad sa kung unsay ikasulti sa ubang tao. Kana ganing na kay gustong buhaton sa imong kinabuhi. Kana ganing na kay gusto nga kanang i-achieve sa imong kinabuhi. Pero mahadlo ka mo execute tungod kay nabalaka ka sa kung unsay ikasulti sa imong isig ka tao. Kana nga portion mga kabarkada, you are totally disconnected na sa imong kaugalingon. Yes, mga kabarkada, you are totally disconnected sa imong kaugalingon. Kaman, you are giving favor ngadto sa ubang tao without noticing nga gitangtangan nimo favor ang imong kaugalingon. Sa Bisaya ang pinulungan, gitangtangan nimo og pabor ang imong kaugalingon para lang mahatagan og pabor ang ubang tao nga wara bagay naambag sa imong kinabuhi. And that means wala ka konektado sa imong kaugalingon or dili ka konektado sa imong kaugalingon. Kay mas gipalabi man nimo ang opinion o idea sa ubang tao versus sa imong personal nga views sa kinabuhi. Nagagad-agad kanila ba? Kana ganyan nga adi lang kumubuhat ani oy kay unsa na lang ikasulti sa ubang tao? Sultihan ta mo mga kabarkada, imong gipriso ang imong kaugalingon sa rason nga kung unsay ikasulti sa ubang tao. In short, you are the prisoner of your own belief. Piniriso kasi mong kaugalingong pagtuo. Okay. Mahadlok magago sa ikasulti sa ubang tao. Therefore, dili mo gawa sa imong tinuod nga potential kung unsa ka o kinsa jud ka. Unsaon man pagkahibaw sa mga tao nga kanang niturok nga kilid nga kahoy, santol kung permanente kang nag-uban-uban sa mangga. Di ba? So, laktod nga pagka-istorya mga kabarkada, you are totally disconnected sa imong kaugalingon kung permanente lang kang mamina ug mag-agad sa unsay ika-istorya sa ubang tao nganga sa imong kinabuhi. Mura ba og nag-agad lang kanila ba? Ug unsay ilang ikasulti, unsay ilang gusto nga madunggan, ug unsay imong kanang ilang ika-komentaryo sa imong kinabuhi, mao ra pud imong tuhuan. Kanang ingnon kasi mo ang kaila or silingan nga, uy, batip ya kay kagbatasan, uy, kanang pobre baya kayo mo, di ka mayamong successful. Kanang may ngunaan nga statement mga kabarkada, ilahan ang pinulungan, dili na imuha. Ilahan ang description sa imong kaugalingon nga ilahang nakita long time ago. Mo man na ilang gituuhan. Kunya, lain-lain man mo gituuhan. Ang imong gituuhan mao ni, ang ilang gituuhan mao na.
Unya ay kung gingna musanong di ka sa ilang gituhuan. Nga lain-lain mo giagian nga kanang pagsuway sa kinabuhi. Ayaw tuo sa ilang gituhuan unless kung ilang gituhuan in general term tinuod. For example ha, example nga general term nga tinuod nga kanang general term nga gituhuan. Ang color sa panganod usahay puti, usahay gray. General man na nga pagtuo o tinuod na tuo ana. Unya kanang moingon nga in general term moingon nga ang adlaw maoy pinakadako nga kuan, maoy pinakadako nga kanang star sa atong galaxy. O general term man na tinuod na. Pero moingon na nga, uy ngilad kay kag batasan. Digid ka mo asinso gyud mo kag ngilad og batasan. Mas nakaila man kasi mong kaugalingon. So don't be affected sa ilang mga komentaryo sa imuha. Because in the first place, mas nakaila ka sa imong kaugalingon kaysa sa mga tao sa imong palibot. Bisan pa magani mo ang best friend nga nagkuyog mo sukad pagkabata hangtod nga nagko hangtod nga nangaminyo mo, mas kaila gyapon gani ka sa imong kaugalingon kaysa sa imong best friend. Mao na ang realidad, mao na ang tinuod nga mas nakaila ka sa imong kaugalingon kaysa sa mga tao nga naghatag og mga opinion sa imong kinabuhi. Wala siya number 1 ha. Number 1 nga disconnected ka sa imong kaugalingon or wala ka sa imong kaugalingon. Number 2 mga kabarkada nga rason nganong disconnected ka sa imong kaugalingon. Tungod kay permanente kang nag-entertain, ha? Nag-entertain ka og mga toxic nga mga tao sa imong kinabuhi. Oh, mao na siya reality. Sa gini ko ngano man di ay nga kanang mag-entertain kog toxic nga mga tao, mangayo man sila advice sa ako. Yes. Okay ra na mohatag kag tambag sa mga tao nga mga toxic. Ang pangutana, kung toxic na daan sila sa ilang kaugalingon, kanang imong tambag mo banda na sa ilang hunahunag kasing-kasing. Gahi na nagkasing-kasing o bato na nagkasing-kasing. Kaya una sa tanan, ang pagka-toxic nila built-in na sukad pagkabata unless kung ilahan yung usbon. Busa, ayaw pag-entertain og tao na toxic sa imong kinabuhi para dili ka may mong disconnected sa imong kaugalingon. Nga naman, ang toxic nga mga tao, kabantay mo, ha? Kabantay mo. Pakigkuyog ra gyud og tao nga toxic, ha? Pakigkuyog ra gyud. Kanang toxic ba nga feeling niya siya ray may lucky, siya ray maayo kaayo ani mga butanga, feeling niya nga kanang kuan siya overpower kay siya nga makikuyog sa ninyo, feeling niya nga center of attraction kay siya, feeling niya nga kanang siya ra jud ang may lucky ana ba? Unya kanatan sa mga tao permente makitag mga palpak, mga sayop, kanang ang hisgutan anak ko magkuyog mo na tawhana kung toxic na siya kinabuhi sa ubang tao. Dili sa imuhang kaugalingon. Kada ganing personal niyang kinabuhi, di niya isawsaw. Kung maghiskot man gani siyang personal nga kinabuhi, puro mga kaayuhan ipanggawa siyang baba. Apan maghiskot kag mga bati, di ka makadungog siyang baba nga bati siya. Mao ni mga toxic nga mga tao. O siya, ako makikiko ana oy, ako ana gigiko ana oy. Ngilngig ko ana oy, kana mga toxic na nga mga batasan. Or di ba kani mga tawhana nga manggawa sila mga baba. Uy kaila kani kuan si kuan ba kanang nginad bi katong kuano kay ingani bi ang gibuhat muni mo na. Kanang kinabuhi sa ubang tawo ang hisgutan. Kana. Congratulations nagatubang na ka og toxic nga tao. Diha pa lang daan gani sa pag-share niya sa imuha nga gisgutan nga kinabuhi sa ubang tao. Pahawa na dayon. Wala daghang istorya. Ingon mga, ay, kadiyo nga, naraba ko'y buhaton, kanang balikon na niya karon tao na, pero dili good. Kanang mga toxic nga mga tao, wala na sila laing tumong og tinguha, ngadto sa ilang ubang tao, ang pagkaguba ra jud sa imong maayong temperamento. Mga toxic na sila nga mga tao. Busa, para dili ka mawala sa imong kaugalingon, likayin ning mga tao nga toxic. Kanang buntag pa lang sa iyo ang istoryahan kinabuhi sa ubang tao. Likayin sila mga kabarkada kay wala kini sila maayong mahatag nga kaayuhan sa imong kinabuhi kay una sa tanan mas ilang gituhuan ang ilang pagka-toxic than sa imuhang pagkamaayo. Hinumdumi ang tao nga toxic sa mga maayong butang permanente gid nang makakita og dautan. Mao ni mga tao nga toxic. Unlike sa mga tao nga dili toxic nga bisan pa man gani sa mga dautan nga nitabo sa kinabuhi, naaga po sila makita nga maayong butang sa ilang kinabuhi. Ana man ang mga kabarkada. Excuse me. So mo na siya ang reality sa itong kinabuhi. Palayo sa mga tao nga mga toxic. Duha ra nakabuk mailhan nimong tao nga toxic o dili toxic. Ang toxic nga tao
makakita ka na opportunity nga maayo, dautan din yung hunahuna. Example. Nanambok ka karon, gusto kang mupayat. Ingnon ka sa tao nga toxic nga, ay pag gym, kay, igumara ba ni mo gym, mapulang kag gym, labi na ikaw nga usay, kapoy ra ba kay ang lawas, manambok kag maayo na, ayaw pag gym, kay magguba gid imong lawas, Jod. Kana, toxic na nga mga tao. Unlike sa dili toxic nga tao, na ay gym, nga, ay sige pag gym, para pod nga ma-healthy ka, nga mo gaway-gamay po na imuhang kanang panglawas niya. Katong mga sinina nimo nga sa una, nga di na nimo sakto, masakto na nimo sa umaabot. Sige, mag-gym pod ko, dungan ta. O mo ni mga tao nga dili toxic mga kabarkada nga in spite of nakakita sila blessings, ang ilang tanaw sa blessings is kanang bati. O naa din sila bati nga ika-komentaryo ba sa mga maayong butang nga umaabot sa imong kinabuhi. Para ikaw nga makita sa maayong butang nga umaabot sa imong kinabuhi, ma-discourage pud ka. Nga ay bitaw no, dili gini siya maog yun no. Sama ikaw nag-eskwela ka karon. Na kay hagbong usa ka subject. Usa ka subject imong hagbong na kay line of 3 kapin. Sa college man na may ang grading system 1 2 3 man na, no? Depende na karon sa kay ilang curriculum magigamit karon or grading system. Example imong grado 3.5 hagbong, no? Hagbong. Nabalaka ka kay usa ka subject mo hagbong ka. Ingnon ni ka sa mong classmate ay basin dili para nimo ni nga kurso. Basin kanang kuani nga kurso kanang mo shift lang kag lain course kay hagbong magag usa ka subject. O that is toxic nga tambag, gikan sa toxic nga higala. Pero maingon ka nga, ay, nahagbong ka sa ka-subject. Sige lang, hangyuan lang si ma'am or si sir, unsa imong mabuhat ana, unsa iyang ipabuhat nimo. Panikamuti, gusto man kanin mo nga course, o gusto lagi ko ni nga course, o sige, panikamuti, nga, unsay mahimo nimo, at istoryahan lang si sir, unya, hangyuan lang, unsay mahimo nimo ana. Mahangyo palagi na si sir, wala pa bitaw ang final rating sa tong grado. Mao na mga tao nga dili toxic. Ana na siya, no? Ikatulo nga rason nganong disconnected ka sa imong kaugalingon. Mao ni siya pinaka-common kaayo nga rason mga kabarkada nganong ma-disconnect ka sa imong kaugalingon. Kay una sa tanan, wala kay pagsalig o pagtuo sa imong kaugalingon. Mao nang disconnected ka sa imong kaugalingon. Ngano man gamay nga istorya nga or komentaryo nga bati gikan sa mga tao sa imong palibot, ma-discourage naman dayon ka. Mao nang mawagtangan kag temperamento o gana sa imong kaugalingon. Mao nang magsunod-sunod na lang ka sa kung unsay isulti sa ubang tao, kay wala man kay believe o pagsalig sa imong kaugalingon. Mao na siya realidad nimo. Busa this morning pasabton ti kag maayo. Nga ang tinuod di nga pag-connect sa imong kaugalingon, number 1, balik ko na to, vice versa na to siya. Kinahanglan, dili ka manumbaling sa mga opinion sa mga tao unless kung general opinion siya. General truth siya. Number 2, kung gusto ka makakonect sa imong kaugalingon, kinahanglan wag tangon nimo ang mga toxic nga mga tao sa imong kinabuhi. Number 3, kinahanglan kamao kang mutuo o musalig sa imong kaugalingon. Pagsalig o pagtuo sa imong kaugalingon is a win-win solution. Kung nisalig ka sa imong kaugalingon o dito ka sa imong kaugalingon nga kaya nimo ning buhaton ning mga butanga, unya napalpak ka sa umaabot, it's okay. Kaya sa imong pagkapalpak sa imong gibuhat nga desisyon, makat-on man ka. The moment nga makat-on ka is the moment nga masabtan nimo nga ay bati din siya nga butang para nako. Sige lang, maghimo ko lain butang. Sunod dili na ko moagi diri o dili na ko ni buhaton para dili ko mapalpak. Ana ra na mga kabarkada. Kay bao ba mo ang mga sikat nga mga baker nga mas nailhan nato karon sa mga nagkadaiyang mga pastryhanan or mga nanindaw mga cakes diri sa ato ang kalikupan. Di na to i-mention nga kay advertisement naman na, no? Kanang gitawag nito letter G o letter R. Kumo naman kinang nga mga kanang palitanan og cakes. Kay bao ba mo? Nagsugod na sila sa di kay bao. Nagsugod na sila sa di kamao. Nagsugod na sila sa way kalibutan unsaon. Pero ilang gitun-an, ilang gipaningkamutan, nituo og nisalig sila sa ilang kaugalingon. Mao nang sa ilahang pagkasipyat sa unang panahon in making cakes and pastries mga kabarkada. Nakakat-on sila. The moment nga nakat-on sila is hangtod sa hangtod, ilahang gi-improvise, ilang gipaningkamutan nga mas ma-improve pa gyud ang timpla sa ilang mga cakes. O mao na karon na ilhan na karon kada birthday di gina mawagtang ang cake nga letter G o letter R sa lamisa. Tungod kay they develop
they focus on unsa ilahang gituhuan sa ilang kaugalingon o unsa ilahang gibiliban sa ilang kaugalingon. Oh, connected sila sa ilang kaugalingon. Mao ni mga tao nga dili danghag kay connected man sila sa ilang kaugalingon. Ang mga tao nga dili connected sa ilang kaugalingon mo ni mga danghag. Ngano man kay imagine mas nakaila kasi imong kaugalingon niya ingnon kasi imong isig ka tao nga ngilad kag batasan niya sa tinud sa imong pagkaikaw dili kang ngilad og batasan yan ituo kasi nang gisulti, di ba? Tabla ra na og gisugo ka nga hala sige kaog bato o mukaon sa kag bato o di danghag ka, di ba? Maura po na mga kabarkada ang realidad sa kinabuhi. If you want to reconnect to yourself, number 1, kinahanglan sabto nimo pagayon mga kabarkada nga dili ang ilahang opinion ang muhatag nimo giya sa imong kinabuhi. Whatever og unsay opinion, whatever unsay tambag nimo sa iyang gikan sa imong isigataw, di man ipagayo. Kining ilang mga tambag nagagikan ra pud ni sa ilang personal experience sa kinabuhi. So, ilang experience, lahi sa imong experience. So, case-to-case basis ni mga kabarkada. Number 2, ang mga tao nga toxic sa imong kinabuhi o di na nimo tangtangon, dili ka maka-reconnect sa imong kaugalingon. Danghag ra gapon ka. Ano man? Nagsige kag entertain sa tao nga kanang toxic, yawa kibaw ang tao nga imong gitratar nga igsuon or higala, maora di ay nipatay inigtalikod nimo. Kay nahurot kag liba ngadto sa ubang tao ug giguba ang imong reputasyon o karakter sa ubang tao nga kaila nimo. Nagdahom ka nga higala pero talikod toxic di ay. In short, traidor ba? Traidor. Mao na siya ang realidad mga kabarkada. Number 3, kinahanglan tuhuan nimo ang imong kaugalingon. Kinahanglan sabton og kanang barugan nimo ug unsa imong gituhuan sa imong kaugalingon. Besides kung sayo pang imong gituhuan, sayo pang imong gibarugan, later on makat-on maganga okay dili na to nako barugan, dili na to nako tuhuan kay sayo man ito nga pagtuo. What is nakat-on ka? Later on onya nagatong-adto masabtan nimo nga unsay sakto, unsay maayo, and then you do yourself mga kabarkada a favor regarding that particular thing sa kinabuhi. Alright? So this morning, kumusta? Are you still connected ba sa imong kaugalingon? Or disconnected ka sa imong kaugalingon tungod sa imong mga tao sa imong palibot? Hinumdumi kung unsay rason nganong nagginhawa ka o nganong nagpakabuhi ka o nganong nanginkamot ka o nganong nanikay-sikay ka kada adlaw. Di man iginapagay mga kabarkada. Para masabtan nimo nga unsa di meaning sa imong pagpakabuhi. Ngano ding niginhawa pagkakaron? Ngano di ay nga gusto pa kang mabuhi? Ngano di ay nga kanang gusto pa kang mumata ugma sa buntag? Ang rason naara gyud nimo. Ikaw ang nakahibaw higala sa kung unsay imong rason niining mga butanga. Basta di man pag-ayo. If wala ka natagbaw, wala ka nalipay sa imong kinabuhi, susama ra pod nga wala ka nagpakabuhi sa imong hinuwaman nga kinabuhi gikan sa tong labaw nga makagagahon. Hinumdum ni ginapagay mga kabarkada. Ang meaning sa kinabuhi di lang lipay-lipay, di lang kagulanan, kundi ang meaning sa kinabuhi mga kabarkada is nasabtan nimo ug unsay imong purpose ug mission nimo sa imuhang kinabuhi ninintakna sa kabuntagon. Ikaw, unsay imong mission? Unsay imong purpose ini kinabuhi ka? Hinumdum mi pag-ayo nga dili ka unlimited nga magpuyo nining kalibutan na maabot ang panahon mahanaw ang tanan apil ka. Busa kung mahanaw man gani ang tanan maapil ang imong kinabuhi, wala na kay gikamahayan kay nabuhat na nimo ang mga butang nga gusto nimong buhaton long time ago. Okay? Good morning, happy Monday morning. July 20, 2026. God bless. Sa inyo di ko here, maayong buntag.